Tuli ko kung buhi pa to. Ala, tuara buski! Kaya ninyo ni! Kung isog man kayo mo panglayat mo! Ito mo padakpan ko ninyo gingunana ka sayon! Ako pa'y nakalayat dire! Kusgan ni! Ito mo maangkon ninyo ni tanan! Akong luludokyo ang tagiyan ni kawasan! Wa ko mahadlok ninyo mga chicken! Atak ko dire! Magdali! Gusto gini siyang mamatay. Solusyon na ni buski. Balik na lang ta sa atong barangay. Puyong malinaon. Kapoy naman god. Hindi lang dagok. Layaton, umuli. Ipagkita na sa Dipaksyo ang iyang talapsaong kaabti o jutay paminsar para makalikawas sa disgrasya. Bisan sa iyang kadanghag, padayon gihapon siyang nakalikay sa posibleng kamatayon. Apan si Buski sa iyang bahin dili mungundang hangtod nga iyang mapatay si Paksyo. Isip panimalos sa kamatayon sa iyang puktong anak na si Tutski. Asa kutob ang ilang lumba-dagan. Makauli mamataha si Paksyo sa Islamatan. Asa siya magpatambal sa iyang samad sa Kiliran. Sa Vicente Soto Hospital. Di ba kaha siya mahadlok na ang iyang lubot kamerahan. Mauni mga pangutala nga sama sa naandan, dili ko gihapon tubagon. Kaya may sumpay pa ang gatong tulumanon. Busang abay! Ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Paksyo! Ang panggiitang iyong buhay! How can you see into my eyes like open